Ikalo na batag bijangan mando. Sakit na. Gani. Sakit na. Suwagi dito din nagkagay sila. Din po. Pero masabot na pag nanay buhat nila. Tara nga. Papidahan dahon ko ay. Oh. Mga dahon sa nang ka ba? Tara. Mabang anak eh. Uy, ngas may na precious. May affair sigawan. Sa ibso ni Pilik, pila pa nabilin. Nakuha na ay mo ito mga tao. Saan na sa ako? Ito na, ang pangalan tali. Gisagam lagi. Hindi man ko diabetes. Ang hiram na is diabetic. Tara. Na. Ano recipe yun? Ba't gana makawat gana tulo ba na? Mga murasa ba na pandanak? Dali na nak. Tara. Nandiyan na po. Hay mga kaupaw. Majong oras tibuok kalibutan og majong hapon buhol. Dayday mi dari sa ilang kuan si Undoy guys. Dami dari sa ila. Ay sorry na mas precious. Ang ilang murag ka ng kasagingan. Sorry po na mas precious. Arang pamilyar po ni jag lugar sa iyang amahan. Kay naghuwat may sa katong magsinso sa bughaon ng kahoy bakit magbugha si tatay kay wa misugnot. Tay narabay iro tay. Madyo kay semento na ring dari agiana nila so na kay may semento pagari namo lapok man to kadyo. Tay iro tay. Iro. Karon pa po ka kuan na ning lugar tumoy dapit na tumoy sa ila tatay. Insa may nga ning lugar tay? Kasi nga ning lugar Kasi nga na ni lugar ba? Mao day kuno ni Kamurinjo dani guys. Ding unahan sa ila, sudlon paggamay sa ilang gipuy-an. Kamurinjo. Sako pa ni Sputlongkam? Sako pa di kuno ni Sputlongkam. Tay, iro tay. Iro ba? Sa isa kalibo so diha. Nandiyo, mahorot. Ang unlimited na to. Ay, baka naman yung napay panit tay. Hindi naman. Uy. Boys. Pagkaon? Yes. Di na mo balik Manila man? Balik. Nagkalusot si Mana. Yeah, Bakasyon ra. Abot naman may daris tumoy sa Kamurinjo daghan pa mo nagbay dito dapitan Pwede rin naman sila po. naman nag-aliwar sa to naman nang video ki. Wah, hubugon man. Kita man yung mga kanding ilas ko an. Butihin. Ano na lubi dali tayo. Palit tagatang lamawon tayo. Mana ilan? Yo okay. Ginatagan pa din. Agkuan dani barangay? Barangay dani man agkuan? Wala tay. Saan ni?
Kaabot ta jud mig Kamurinjo. Lakaw na kay init pa. Naman. Nay ni sud sa sinilas. Maghinay lagi. Ang luman si Tutoy, gihug man ni siya. Gihawiran, wa mo isa. Nani ba ta naligo ata ba dya? Na naman lagi biyabas. Diha ba to? Oo, kalimot mo ko. Puro apa niya hinog no. Alaga manggiliguan nga kon guys, atabay. Tabay. Oo, daghan sa dik tubig. Na, puno. Puno man. Kadto kay gato panpod nila. May kinibalik ba nang dito. Abro day jamba na ato. Hoy di diha. Dire. Kaya sa amto jamba na. Kapasig. Kisa man natay. Ha? Ha? Ano sabi dyan kita ng kamote? Kita si Precious o caterpillar guys. Nangutkot sa dahon sa biyabas. Biyabas ang. Hilaw man na. Hilaw pa na oy. Adyo ko kay hilaw pa. Wala ka matuan si Precious. Abot kamay ang mangga ni tatay. Harvest is Precious og biyaba, siya mangga po. Abot. Ba't na? Kanila may kanang bagong inipo. Ha? Bag. Imutit. Dala mo nanay. A few moments later. Diyan na din mi sa bahay guys. Sorry na po mis kasada. Gabot tayo makasuroy man mi. Sorry po nilong hapon na kami. Lingaw. Precious kaya? Hi! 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 Na-hi tita Ninang Mons. Dali. Hi! Mamila Sherry Ulrich. Dali. Hello Mami Ninay. Dali. May motor padaplin. Padaplin lagi. Alah, minsan ito eh. Ayaw. Hello. Hello. Lola Lucy dito. Sa man tawa. Ang karong panahon guys, kay wa mo uwan, isa ka adlaw init jud si Jaron dire. Lipong na motor tay. Para ba nanindag isda to gihanungan man ko pait baka isda madam. Ay madam patagahat dalos manindag isda. Way kapalit. O pay salap. Tama siguro daghang kahoy din si babaw to, mga hoy sa kanang mga putod-putod ba. Sa pagka makabughaan sa hinumpog mo uwan na, wa may nagabas. Nguli namin guys kay agatong dahay pagabson ang ta sa kahujonon, bughanon ng tatay wa pa maning adto. Basig wa pa siguro kaman sa ilang trabaho karong adlaw noong uli na naman ni.
Motor. Grabe lamian ta magpudyo dali sa bukid guys kay nalinaw ka adyo, bugno ag hangin, di ka makakuag hangin nga kuan ba abog. Nga. Marapag kay maipo nga presko nga makaon. Daghan pa jud mangga kay ting mangga ron. Paho nga mangga katong native nga mangga Bisayang mangga. Nga. Bisag ansara. Pero ang problema lagi po dari kay adyo kay pangita, adyo po kay income. Mao nang di pa jud mi makaingag. Grabe lamian ta magpudyo dali sa bukid guys kay nalinaw ka adyo, bugno ag hangin, di ka makakuag hangin nga kuan ba abog. Nga. Marapag kay maipo nga presko nga makaon. Daghan pa jud mangga kay ting mangga ron. Paho nga mangga katong native nga mangga Bisayang mangga. Nga. Bisag ansara. Pero ang problema lagi po dari kay adyo kay pangita, adyo po kay income. Mao nang di pa jud mi makaingag. Lami na jud gud unta po diri magpirmi kaso lisod pa daw jud tay income bisag ginagmay makada adlaw para karon. 1 week namin diri wala po hibaw way kuan way income nga siyempre kada adlaw ba ta mukaon mabi na kanatay bata kami kada adlaw po ta magkinahanglan lisod siguro og maabot ang panahon na grasya og pwede na jud mi mo porgo diri nami mas lami lagi puro puyan diri sa tuning comment sang vlog si Ate Mars Balos in Korea masirte magpudo diri kay sa mga lupa kinadjud kay way abog nja way daghang saba kay way daghang tao di crowded kami camera diri nja arang kakuan naghangin pero mao lagi lami jud unta pero ang lisod lagi kay ang pangita man ang income man sinanay igor pud si Jan tinda-tinda lagi di pud kanunay sa makapaninda swerte lamang nay maka-order ni mo order ni siya. So, lami dyan ang magpermita diri nga nanadyo tayo income ba kay lisod ba jagwa labi nagnanatay anak kay nga ron pala mo kay anak di man jud ko magtambay mangita man jud ko trabaho lami lagi ako di pabutan grabe lami anak ko diri puyan pero saan taman nga wa man jud tayo pangita andyan na natay anak nga nanay panginahanglan nga importante panginahanglan niya aghan na lang gikuanda na pag sa Ginoo sa among kuan dito sa among sitwasyon balhin tagaan ba mi sa assistance or tagaan ba mi kabahay mara na among gihuwat dito kay di man pud pwede guys og wa ko dito kay ako may nakapangan sa among islat ako man dinay kinahanglanon ako man dinay mo perma og may mga meeting ingana kay ako may nakapangan sa among islat dito nga asa pa maglisod pa ko ibuwag si Precious kay wara galig karidyo sa diyang pananaw yung amahan mo sige tawag mahadlo ko ba sig magkonsumisyon pa ba kay nga na butang bata di pa butang lakadyo maka-express sa ilang ibate siguro mga 5 years old as Precious pwede na ka video call nga na ka-istorya sa amahan makasabot na siguro pero nga rumagdi pa dyan looy pod ang manginabuhig way magdigamo dito asa siya yung sa iyang kuan ba may buhon na naman dyan may mo kuan o mo desisyon o tanang desisyon o tanang may eskwela na siguro baka na makamaon na siya mag video call sila nga di na makamaon sa mo express lang ibati di para karon nga lahi pa man dyan kuan din buot o pagilingin o ika istorya naman maadyo bagan sa iyang kuan gusto nga na mo nang gusto ko jud tapon na hagdirara pero mao lagi di naman kay atang hanahana di naman kay atang kagalingan ray hanahanaon naa naman tay anak gawas og naana jud po na si Jagwa si tatay pag anak niya na naana dugwa murag okay ra siguro po naanad man jud si Jag naara jud permi
Naadjud pa may mag-uban bahingan na. Hindi pa siya kapuan kasabton magansay. Lagdo kan tahay di pa sila siya makasabot mas kasabton nga na magkalagdo. Siguro mga 5 years old kasabot na siguro na. Lisod manggupod kay gamang kuan dito wa pay klarong desisyon jag mo desisyon og kalit nga na madyo nang nasa laman mi dito antuson sa laman og hanin nabay among relokasyon or sa lain kuan og mahatag na ba sila kas assistance basigan na siguro ko mo decide nga then hinalang pud mo for good para nanapay pang sugod ba. Dala pud may padung sa babaw. Daga jug isda og sige ra jug hunong. Pagpagaday ning palit. Di lagi magikis-ikis lang kalsada ba kay gamot ag mga motor ga haguros. Shh, na motor. Tay. Ako'y lawan man lamang punta ni mga motor kay gahaguros man lamang. Taas-taas ang tulens precious dari guys kay luag magkarsada. Ay! Na, taas ang laag. Busy na karsada nga rong arasa kay alas 5 ting uli na sa mga eskwela, mga estudyante. Pagkata na yung mga